Inini. Ako dire karon sa hotel. Ang nan ako sa mga pagkaon dire. Manit ka ulo na mo ron. Isulod ko nag pula nga si Lupin kay daghan hibilin ani. Inini. Ako lang mga pagkaon nila pating daghan nag paitin na ping laylay dagway. Pakarami mga pilian dito. Kasarap ng mga pagkain dito. Napay, noon sa man nilang tinapay, oh. Imong Christmas tree. Imong Christmas tree ang tinapay. Oh, gibangag-bangagan ang watermelon. Magkinilang pagkaon dito. Malibot sa ako. Therefore, everything masabihin ko, ay, noon sa mga gisap-sap ba nilang smoke fish. Ang inili. Nanay ko interview hundri. Kumusta ilang pagkaon? Ang inili. Kumusta ang pagkaon ni mo dahil? Patatas. Kaon patatas. O saman mo mga rabbit. Kingangaon mo patatas. Kapit na. Kapit na marabit. Oh, gagagsutan. Ang inini. Kaon sa ko kaya basig mapasma ko mabuang ko. Ayaw na bang mga pagkaon dali o. Ang inini. Ano naman pagkaon dali. Kating lamias mga pagkaon. Magpuwa kong silupin nga pulaw niya kay dalon ko ni tanan. Kating yung lamia. Napa yung mga ano, mga gulay-gulay. Liboton ako ni ilang mga pagkaunan diri. Sitang lamian ni. Apay bulad o. Mao kani ang mga bisita diri. Ini ni kumusta na mo day? Maraman mo mga dunya. Napa ning isa ding ang buhok ibutangan og sigaw sigarilyo. Oh, mga gwapa kini sila. Ngaon. Libot pa kuan ni. King inen ni man ilang buok pagkaon. Stang lamian ning sudan nila. Ang picturean ko ni tanan pating lamiag yun. King inen ni. Magkaroon na rin sa elevator. 5 lang. Wala pa. Ay, 3. 3 pa na oh. Kaguot na siyang. Excited. Muli kong magkauban sa elevator. Ting inin.